dagang salamat sa akong mga fans. Mukabat sa 11,000 dolyares o 647,000 ka pesos ang kantidad sa usa ka burger sa Asador Opa Restaurant sa nasod Espanya, nga mao ang pinakamahal nga burger sa tibuok kalibutan. Sumala pa sa taho, ang Asador Opa usa ka Basque Cuisine Eatery sa Cabrera del Mar, Catalonia, Spain. Diin makit ang mahalong burger o giingong by invitation lamang para matilawan kidi. Kung wa ka giimbitahan, di ka makatilaw. Mo siya magpaabot kay imbitahon. Gitago og nagpabiling sikreto ang eksaktong sagol sa paggama sa nasangpit nga pagkaon. Sigun pa sa mong tindahan, ang hinungdan sa kataas sa presyo niining maong burger. Tungod sa kalidad sa mga sagol, pinasahi nga pamati sa pagkaon kung ikaw makitilaw. Ingon man ang pagka-eksklusibo niini. Giisip nga maong burger o sa ka luxury gastronomic experience. Dili lamang sa pagkaon kundi usa ka curated event. Limitado usab ang produksyon og sa matag serving. Migamit og talagsaong nga klase. Klase sa mga sangkap o keso gikan pa sa Europa. Lakip ang espesyal nga sauce nga dunay sagol nga mahalon nga bino. Grabe kayo yun. Tingrabiyag yun. Og bukod to nga tuwang balitang LRG. Lahira yun. Ako si Lolo Amado, amigo ni Douglas MacArthur, tropa ni Yamashita. Dili man ko gwapo kay di man ko misteso, pero daghan kong mga scholar. I love you, baby.